today's video mga katil, ato na yung retiro ng sticker ato nga dugay na na-estampay atong sound check ron. Radyo mo, itong kuan. Kurente. Kung anong hinimo sa una mga katil. So, balik repair ni kay imiyaw na ko sa tingog ani. Sakay, sakay. Ha? Sakay ako. Ano siya? Ang isda. Naman ni ato. Ha? Naman ni ato? Uli. Kung naman kay tas ang pangon arma ani balik na og maasulod. Sabi. Diba? Palitan. Bot asang palitan gamay dia. Ito ang puting mo na. Saksak nga. Lubot na. Largo mo ba? Lubot mo. Saksak na kurente. Solar ah. Solar na naman makunik mga katail. Solar na tingugon sa naman. Muna akong ipanghimo sa una katail. Kasi nagkano kabog. Dili mo na. Sa na yun. Lago doon. Sa na. Ay, dili mo na. Dito. Sampul, sampul. Ang ganda natin. Lupin mo. Sound check na ito mga katail. Sound check. Sound check. Sound check. Break over. Madre na to. Sound check oh. Yo. Ay, na to sound check. Ay na to.
sound check ko na to ning sa solar lang sa nato. Solar na to tingugon sa naman ay ari. Ano yung connection sa solar? Wala. Oh. Uy, di naman ningo ang speaker. Di na. Ya buang na. Sus, bida. Tuh, sounds. Tuh. Tuh. Berbeda. Ikaw ang dalanong kamatuoran, kanimo maamko Buka parang sincere. kaluwasan, ang kinabuhi. Tingog pa na yung mga katil. Abi ko, nagkuba na. Ako lahilom Hindi siya. pamili mong dugo Dere na to, gikunik ko.